Hi everyone, gabi nakatulog to ni siya nga nagdadala ani iyang bag pati ning belt isot-sot niya kay pulis daw kuno siya. So ang pulis na daw medicine kit. So magdadala po daw siya pack bag din kanang belt diha daw isuksok ang ihang bangbang which is ang ihang baril-baril nga dulaan. Ay nako ning batahan tod nakatulog yun siya. So inana iyang dagway nana siya sulod sa tent na tulog. Kay gatent mi tungod sa kabugnaw diri sa Bukidnon inig kagabi di ko kakaya sa kabugnaw mo nang gatent mi sulod sa kwarto. O di ba murag kami lang murag kami ra gatent. pasensya. So muna yung dagway. Hi, good morning. Okay kay ang panahon karon. Kay nagulan man gabi so karon init siya bongga. So sayo pa man, welcome to my plans. Magibot-ibot sa taog sagbot, din magbungkal-bungkal ta sa lupa nga ni bagtik. Og karon nga ni humok. So ato ang bungkalon kay para mugwapa. Bahala gatong dagway mura na og ata. Okay lang na, bahala gulay arte atong dagway importante. Malipayon og himsog okay ra. Bitawon so nagbungkal-bungkal dai ko din hito para magwapa po na kung tanon kay mga blowing na pud ilang mga dahon og ilang mga bulak. Sagdaylan na akong dagway nga murag wa na di na maitsura. Kay murag ako ra man po hilig sige painit-init. Mao na mga original nga panit. Diba gwapa kay akong bulak o see. Nice man mangibot og sagbot basta ka nang gikan nag-ulan kay humok ba. Dala pa singot-singot po dahil kay mga Tommy mag-grocery na pod mi. Mag-grocery mi ginagmay. Hi, we're back. We're here in supermarket. Namin sa supermarket today. Nagbayi sa among mga needs. Karot-karot. Yes, pag abot naman sa balay, syempre, take time for your child, banding. Morning, mong buhat ni Shan pag kuman ako sa akong mga buluhaton. So, banding. Then, pagkaugma, kay okay gihapon ng weather, init kayo, so nang laba ko. Huwag daghan kay ko gilabahan. Ug salamat sa Ginoo na human ra pud nako og pamilo. Ang akong mga nilabahan. O, diba? Na nakadaghan ang akong gilabahan. Napilo na gid sa wakas. Tading. Oops, asa ka? Sulod kay init kay sa gawas. Sulod. Ayan lang akong chikiting na aranag samok-samok. May kay adlaw. Ayan, siya kay sobra kainit sa gawas. Hi, Kuya Audrey. It's Kuya Audrey. Why?